Gipalagan sa pipila ka mga Dabawenyos ang nahimong pagbisita ni Presidente Bongbong Marcos Jr. kun PBBM dinhi sa syudad sa Davao kagahapong adlaw, December 4, 2025, adlaw nga Webes, aron nga inspeksyonon ang Bukana Bridge. Sa interview sa DXDC RMN Davao sa pipila ka mga Dabawenyos, wala matud pay delikadesa ang presidente sanglit giingong giangko niini ang proyektong gisugdan ni former President Rodrigo Roa Duterte kun FPRRD. Dugang pa nga may buto lamang si Marcos Jr. tungod humana ang tulay ug buot niining angkunon ang dungog. Bisan pagkulang matod pa kini og kaugalingong nabuhat alang sa nasod. Ato maminawon ang reaksyon sa Dabawenyo. Wa gyud siya delikadesa. Ah. Kana nga project dili man na iya ha. Igo lang siya ni tambong ana humana. Wa gyud siya project na buhat ba. Apit na lang mahuman iyang term. Ah, wala gyud siya pulos sa ako alam. Way pulos nga presidente. Nahimong sentro sab sa mga batikos ang pag-abot sa presidente sanglit gilayong gisugat kini og singgit sa katawhan nga Duterte. Ato paminawon ang singgit sa pipila ka mga Dabawenyos. Gibarugan sa bilang mas angayan pang pangunahan ni Vice President Sara Duterte o Davao City Acting Mayor Baste Duterte ang pag-abli sa mga tulay sanglit proyekto kini sa ilahang amahan.